ON Lights and Sounds, Blue Sapphire ug ang usa ka hilongos nun nga dili magpaila. Ug di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad ug wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa sibyanan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa iyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, buso kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin nasubgikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tyorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon, wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada ni sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tyorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Ilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong tyorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga katsila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang din sa Pilipinas
sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga hilungosnon. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongosnon nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahiwo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongosnon nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang mga katsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongosnon nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongosnon. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongosnon ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar
Ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga leader sa lungsod sa Ilongos mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud nakulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis nyatong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa mipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Gimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda o man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910 gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi, dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa 3 ka dekada gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso ni ini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom ug pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930
ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kun dili man gani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yud lungsod sa Hilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako ni Olbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog niadtong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog ni Olbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000, ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Olbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usa na nini ang Ancestral House sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisud-ong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto wa magkuwang og mga tao nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon mosugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento ug abilidad. Mahimong dili na to malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongosnon, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto di gyud mawani ang usa ka hining bilbar kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan. Nagyos mano hining diha sab si Emil Kodakir, Kimon, o ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man o graduations kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, sa 10-20 gyud oy ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon.
o gihidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum yun ka sa inutok ni Mana Beatriz bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa manunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbakuan ni Tulo ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro basta taw si Mana Pilon o si Mana Iyay inikahongman og panyo to kay busog man kayo. Aw, tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi. Unya og ang tuba pait kayo, ang libak ko nila niya to no. Kay ang mga manananggot na sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungog-sungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Mano Pilo. Kay simba ko umusan ko sa di maayo ting. Mabaw na puntaw at iman nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sundang ni Mano Pilo maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. Adto jud pa sa kamot nila ni Mano Mundo og ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Opring ba o si Manadala? O sa tuba gustog hinamis jud ang imuha. Soft drink sa katapat anang tuba palita tong Pepsi o Coke baka sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, aw ato kas tindahan ni Mana Kuring Ruwa. Inig ka pangahubog na, sugod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa Manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento Manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labi nag sa karaang piano sa simbahan siya motapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado gyud nga mosampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapa gyud si Attorney Basilio og adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka, aw mangisnak na punta og suguon kag pan sa una sa kaatsin jud ka o di ba kaha sa katsaka og apiki kag budget aw liberty is nakhaw sa lamang ta pero og naa aw say sita pero og gusto kag puto si kwate o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin oldog og sa kaluisa og magpalabi ka sa si kwate sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka, labi na, og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha, adunay diferensya. Naaras dito og tonis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon, ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon, gipadagan na, Mano Juning. Unya ka di mangyod kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor o sakyanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po to kalakis Mano Frank. Kay kargatanan man tong isa bisag unsang trabaho Uso kayo niya to panindutay sa Carsones brother. Magpailin-ilin lang ka asang imong gustong style mo salir. Kay naang stalwarts New Yorker Red Sun, Westward, Garlast o ang Dennis Clutter na ay daghang panapton nga kabilian sab kaniadto sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha adto kas kamay o di ba ka katumasa. Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang link-on gyud nga maghimo niya tong sidecar, no? Si Mano Tirio. Hapit na ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaeng. Ari na puntas mga kalingawan.
Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa ang referee o Kristo nga si Mano Gonggong siya. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alerto sab kayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ra gyud ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyud iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio nga maayo sab kayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero din lang tatakotob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pod higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitoy ugma pohon. Magsuwat pa ko og dogang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto naminaw. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongos nun, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prailiman ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna, ug uban pa. Dinhi sa Ilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongos nun. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsang mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kostumbre. Og kung ipahingan manggani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tawo nga dako pangbuhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Hilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo og ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment.
This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapat katuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinising-kasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya netong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is all
Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. Owen Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. Owen Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Gusto ka nga musuli na imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhinins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Flachi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A
ANA Sportswear. ANA Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabaga nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair ug diin mahupay ang imong mga kakapoy ug makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Waves Spa naanay mutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda ug uban pang seafoods? Stone Grill naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naapadud sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pautana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marian FM ang iyang ikapatuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8,
tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM. Nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs. Samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinisingkasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya netong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villaflores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates adto na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. Owen Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. Owen Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kunta ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store.
This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marian FM, alas 17. Hilungos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kong wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Okay ka na, kumusta? Og maadong good morning na po, Hilongos! Kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos mo. Welcome, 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 welcome! Inspirasyon. Sa lain na sa natang papanag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon, Hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marian FM. Sangan sa pinanggaon manggihon-hunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Ang akong inspirasyon, Hilongos. Sa gihapon, Kumusta na? kini yung mga lagad sa kanginan, ang inyong amigo nga way paglubat, ang inyong amigong bungoton, Najib Montera Cubio, makigdoyo gabinanggahang tatagarang untop alas 11 takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon, kay igsuran ko Hilongos doon, ining adlaw mga higala nga Martes. Unang adlaw sa pagsibya sa 93.5 Marian FM karong simanaha. Adlaw Martes mga higala pizza. Oy, 15 na sa buwan kay igsuran sa Hulyo tuig 2025. Kumusta atong mga soki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga nakamo diha karon sa Piskay, Kadasig, man Kamaya. Inito pa nag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Adlaw Martes mga higala. Okay ra mo? Oy, salamat na kasi naghatod na to diri ko ana milk tea. Milk tea. Paano ka na? Pahamis kotis. Aray! Pahamis.
Puwa-puwa mas aping. Oy, maasa good morning natin. Oy, ang atong palibot karonahan nag-uwan-uwan. Doon na mga galay seryosong hulga sa pag-uwan. Dini sa ato, why low pressure, why bagyo, apan mato pas pag-asa, mugna ni mga higala sa habagat. Hilungos atong lungsod. Ang hanging habagat maoy nagpasuabay karon dinhi sa ato sa Kabisayan o sa tibuok Kapubudan o nya mao ni nga do na mga higalay mga hulga sa pag-uwan-uwan. Kamo dihang mga manggawas, ayaw mo pagdain, ayaw pagda. Ayaw pagda naman noon. Ayaw mo niya kalimot in taon sa pagdaog mga butang nga makasalimbong sa inyong kalawasan. Kaya ang atong puhunan mga kagala, ang atong kalawasan in taon. Kaya malakoy yung ang atong puhunan, Rida, siguradong onload mga kagala atong alkansi. Ay, adios. Adios. Nagsugod ng kriyan na po sila. Tulbaan mga tugkoy. Good morning sa mga amigo. Ang nyanto ungo sa eskina sa buwan. Kararwa na Herbert Craig na. Hisgot na punta og wa hinungdan kanang wa gyud bisag usa ka dako nga mapupo ang kailungos. Aray! Tunggara makating, anak ka sa devil. Ay, mga amigo, hay. Wala kinailang ingon nga, if you have friends like this, who needs enemies? Doon sa bukog ug sangkos langit ang pagmahay kay amigo kaniyong klase sa mga tao yun ini. Palisuran kita nga. Ay doon na congratulations mga igala ha. Congratulations. Congratulations sa among batchmate. Among kabats mga kaigsuonan nga hingpit na yun nga nisod sa kalibutan sa pagkabalaan. Nagsod na yun mga igala sa kinibang priesthood life. Isod na sa pagsanyaw mga igala spong sa Diyos ang ahong amigo. Amigo, classmate nun mi. FCM ko ni. Si Reverend Father Edmar Lapos SBD. Congratulations! Giordinahan na yun mga higala si Father Edmar Lapos. O nga gani, ikitakda nga doon ay mga kinibang Thanksgiving Mass, no? Si Father Edmar, din sa ato, dito mo sa Davao giordinahan. Ano no, nabalik na ba si Father Edmar? Ato so yan sa paghihinabi sa musunod ng mga adlaw. Kaya nagsabot na yung Pat Edmar. Pahit naman naon. Father, part. Alam ng part. Nagsa, istorya ni Father Edmar Lapos nga, puhon-puhon, no? Busy naman sila si Atty. Janjan o si Konsehal Badit Derby sa ilang tagsa ka mga trabaho. Doon na magkutay tulumanon nga, kinibang hilungos, Kristohanong katilingban. O maka, doon ay panahon si Father Edmar, maka tulumanon siya dire. Ano mo na makadungog bog mga kinibang ligdong bang manulti. Kaysa sige na makadungog guway mga probinsyo. Aray! Namon. Tama mo ka kung may manimba. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Kag Sir Amor man eh. Aray! Kag Sir Amor man ang linya.
Isuran yung kaamigo tayo yung English tao. Ano ba ita? Agawang kami ngawan ko noon po. Agatong usa ka amigo. Wa nang puti mao. Di naman po makontak sa messenger. Iban po tingalig maado. Iban tingali for life. Oh. Ayaw amigo si Balamor Palo. Nakuha-kuha ang usa. Pero dapat si usa nagpabilin. Aray! Astilan. Lala, oy tuod mga kaigsuunan. Adi ay maayong pahibaw. Kaninaw mo itiyon inyong mga dunggan sa inyong mga radyo. Itiyon. Di ay maadyo mga higalang balita. Unsa man, di ko mo makakwarta ini. Di ko ni makapamilyonaryo ninyo. Pero ang maayong balita, mao nga ang ato mga higalang anibersaryo sa 93.5 Marion FM, humanantang sa ulog no, atong adlaw mga higalang usak si man nakalabay. Kadaog naman si Idol Dudes Madiha. Idol Dudes, kadaog. Apan wa patututo natapos mga kaisunan ng atong anibersaryo. Nga naman, kay sa buwan sa Agosto, extended! Sa buwan sa Agosto kay suulan, magparapol na puntag mga radyo! Napo nga to sa 15 ka mga radyo makisunan ng atong iparapol sa atong extended nga anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Pag-ora may nagka-istorya pagka adlaw nga karon sa bato. Sabado, Domingo. Oh, nagka-istorya mi sa atong adito hingan landay basig maputol ang mga amigo. Lato usa sa mga sponsor nga pato dia wa gyud dia mada sa buwan sa Hulyo mo nang sa Agosto na. Ang ato ba ilang pagparapol sa atong mga radyo. Wala nga atangig yun niyo atong mga sibya kay suodan sa 93.5 Marion FM kay do na may maangkon nga mga kaayuhan ni sa ato. Dili ni katong mga radyo nga mga abjogon ha. Aray! Dili mao mga radyo nga abjogon. Kada daw mga radyo magala nga inigtingog sa komentarista, labi na og way iro og tingog porbida mobalhin og channel. Dili na mao. Pangita lang yung radyo nga usa ra channel 93.5 bra. Ano sigurado yun. Sigurado yun nga makandado yun yung mga dunggan sa ato mga higalang mga sibya. Aray! Dito pabutan niya sa buwan sa Agosto mga kaigsonan atong extended nga anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Kaya salamat kayo sa atong sponsor mga higala nga actually dili gyud siya lumad di siya hilungos noon pero kadiyot ra siya dili siya nagdako ba. Dili nagdako uman wa siya kapuyo dinig dugay no pero dinhi siya nagbata. Unya kay nahigugma man siya sa Sibya sa 93.5 Marion FM. Salamat kayo ma'am. Dili pahingan. Ma'am na tawag. Salamat kayo ma'am sa imong why paglubad yun nga pagsuporta. Tungod lamang sa imong paghigugma sa atong Sibya sa 93.5 FM sa lungsod Silongos. Facebook ko nimo na nga hatag siya mga higala nining mga dekantidad nga mga butang. Oh, pobida. Way kinutuban ma'am mo pasalamat diha nimo. Jadi lang si mahingan kay mao lagi na no kay mahibaw-an ko no nga mo usa sa mga sponsor og mga ini dako gud katidara. Oh, pobida. Daghan lagi ko nung mutsat nga bangi pug ko. Aray! Walang dito hinganlan. Nagibao
Kauran man kung ma'am taon nga. Basta hinganlan ko ni mo na Jim. Amot lamang umakaila mo hako ni mo. Di lang ko. Muto man sa musabot. Kaya lisod na. Lisod lang mawalan ta mga galag mga yun ini nga tao nga nisalig na to. Sakti naman ng mga Herbert Craig o uban pa mo ha? Kaya usahay di yung puno sila. Mga mga amigong pirming ng lubad. Aray! Ha? Lala, pabutan nyo sa buwan mga kaigsunan sa Agosto. Hilungos atong Alas lungsod. 10:22 na kaigalaan sa atong papanag-uban sa Tulumanon. Dili sa Tulumanon yung Tulumanon nga hilungos sa tulungsod mga igsoon. Now, di ay lain na pong maayo na pong balita. Maayo na pong balita. Kay kaghabong adlaw gawas nga nag-birthday. Uy, belated na birthday na itoon. Happy birthday! Sa ato mga igalang SK Federation President, si Ma'am Cecil Sabrido. Good morning ni mo na ma'am, belated na birthday. Happy birthday! Uy, umanag hapon ra. Gahapon ra. Dito sesyon. Kaya nga bita ko, kini mo yung sesyon? Ano kaya lamang nahuman ilang sesyon? Bitaw, gahapon atol sa sesyon mga kaigsuonan, usa sa mga mahinungdanon kayong igisgutan, kining laglaraw karon kaigsuonan ang atong pangabaga sa mga lungsod. Wailain ang ato mga igalang Big Boss. Ang atong Vice Mayor sa lungsod sa Ilongos, si Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Nga kini grabe di gyud ta maingganyo ni ini nga aron ba gud nga mahipos mga igala kini mga plastic usa man ni sa suliran dili lamang nato sa atong tilingban kundi sa tibuok kalibutan kining plastic. Aron nga mahipos gyud sakto ma-recycle ana ang plastic mga kaigsuonan pabayloan og usa ka kilong bugas. Hilungos atong lungsod. Kini ang detalye ini mao. Paminaw ha. Paminaw, steady ka lang. Ang sandubag, silupin, o uban pang mga putos, mga bulsita, nga mga plastic. Kinanglan kuan kanang hinluan po ninyo. Hinluan, hugasan. Kana bang di na mabahong isda ba? Hugasan ang plastic. Hinluan na paughon. Human, itarong po ninyo arrange, ihumpid. Ang usa ka kilo mga higala nga mga plastic yun ini, sandubag, silupin, o uban pa mga putos, nga limpyo na, uga na. Bayloan mga higala, usa ka kilo po nga bugas humay. Bayluan mo ko sa kilo nga bugas humay. Ang katong mga silupin, mga plastic, mga sandubag. Kana. Human, ang katong mga bottled water. Naghanap na ito. Kusog tamo inom, di na mahut dun. Kana bitong sa mga seminar, sakto ba itong kang obserbasyon ni Cebu City Mayor Nestor Archibal nga nag-usik-usik no, tas gawa sa usik kwarta, usik sa resources sa tubig. Nga naman, porbida, pagka-iyaton, gusto na tundag ko. Iyaton, gusto taoy. Nga naman, ablihan ng mineral water. Tungaban rag mga tulukaladok. Kana, human, bidzaan. Dili hot doon. Unsa may nausik, tubig, kwarta, ang gipalit. Human, naghatag kag dugang basura sa atong kalibutan kay plastic man ang bottled water. Hata po na sa mga soft drinks. Nahapon ko si kanan na po. Kada mga coke nga mga mismo. Para ablihan, dili hot doon.
dili hotdog inom. Kay matod palagi po nila lagi nga okay mo ko ng hotdog po. Di ko no ka-class. O hotdog ko nung dimdim mo na usa ka butilyahan sa soft drinks. Sabi ka ng mismo sa igo ram sa katao. O hotdog ko nung mong inom. Matod pa nila. Nag-inulit ko no ka hangol. Aray! Maso ko itong binlagamay, mga 1/4 ba sa butilya kay class corona, class mong kagaral. Class mong kagaral. Class god tatot asa ka class. Social, maton pa nila, social. Asa kayal? Aray! Social ng kagaral. Lang makita na silang pagkausikan. Now, kining mga bottled water, mga sudlan na mga container, mahilang mga plastic, lahi po ni. 2 ka kilo niya na, 2 ka kilo anang mga plastic, mga hilang mga butilya. 2 ka kilo ana, 1 ka kilo nga bugas humay. O dili ni katong humay mga higalahan nga katotoang makakabuhi din so. Na may uban ko sensitibo ko ginhawaan ba? Sensitibo ko ginhawaan. Mo pulo gina, mo pagitagaan, mo reklamo. Dili ni mga bugas nga mga NPE. NPE. Dili. Ito ning mga first class nga mga bugas humay. Mao nga, andaman na daan ang inyo, tiguma daan yung mga butilya, ano na iparang labay-labay, bisan asa, tiguma hinoona, man, limpyohe. Human, kana po mga sindubag, mga silupin, mga uban pa mga butos, limpyohe pod. Kay, sa mga silupin, sindubag, o sa kakilo niyan ng mga plastika, 2 ka kilo nga bugas humay. Sa butilya nga plastik, 2 ka kilo nga butilya nga plastik, 1 ka kilo pod nga bugas humay. Maunay pamahayag mga higalag kagahapong adlaw sa Vice Mayor sa Lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Unya magbuta magpahibaw lamang unya ta og kana ang asa may lang atong kini ang exchange center niining mga plastic. Nagsabot naman to sila si Idol Katmanoy, Richard Benedict Katmanoy Rikrek Villahermosa Ogario, ang kapitan mga igala sa Barangay Sentral nga mao po'y ABC President karon ni sa Lungsod Silongos. Nagsabot naman to sila og asa ato lang ipahibaw niya pohon og asa mga igala ang atong exchange center dinhi. Kay sa buwan ni sa Agosto sugdan mga kaigsuonan. Unya. Basig mo ingon mo nga, nanapod, nagkuan-kuan na pod. Kini mga higalag maong proyekto ha. Why bisan usa ka dako nga magasto ang lokal nga magamahanan sa lungsod Silongos? Hilungos atong lungsod. Mga higalay bisan usa ka diyoy ang makuha gikan sa panudlanan sa kaban sa lungsod Silongos. Ngano man? Personal mga higala nga pitaka ang ablihon sa atong Vice Mayor. Kay aron lamang yun nga hingpit yun mga mahipos ang mga plastic o nya magkugi po na ito mga daghan ng wife kipang buhat ba? Inay nga indo na ipanglabay-labay ng indo dihang mga kuan nagdugang-dugang mo basura. Mas ano ba atong ma-recycle? Usa ni sa maghatag mga pag-inganyo sa atong mga kaigsuonan. Kaysa naman madugang na mga igalas, mga basurang lisod kaso hagpaton. Maton ning may nini sa pagkolekta kay ma-recycle pa ning mga plastika, malimpyo tong palibot.
kuan pa ta kanana ang eco-friendly o nya makatatag na kong tampo sa pagpreserba sa tong kalikupan. O nya maka kaon pa dun mo na bogas, grabe. Ha? Dautan pa na. Oh. Sa mga moingon unsa ana, og muhatag di kay apikihon ta. Na magdud na. Ha? Di man ta kalikadan. Na malagi daghang mga komentarista din he. Muhatag man di ay ihatag lamang gud na nga bang patigom-tigom mo sa plastic. Now, kini ang masulti ninyo. Gitudloan sa mong tinapulan ang mga ayuda. Aray! Dili ni sa ayuda, ha? Dili ni sa ayuda in town, ha? Personal di mga igala nga gikan sa atong kini ang Vice Mayor. Aron lamang yun sa pag-encourage sa tuwang igsunan nga makat-unta sa pagpakabana, makat-unta magila sa pag-recycle, makat-unta sa panglimpyos atong palibot. One way to encourage them, one way to encourage the people is to give incentive. Oh. Kay sa kadaghan mga galagway mga trabaho ni grabe po. Grabe na panog di kita makaako mga galang sa paglain anang mga di malata ng mga plastic. Oh. Dawa man to kay gihimo tibok adlaw. Di so ka maka pahigayon na pagpaglimpyo anang paghugas anang plastic. Pinari paghugas na pagpauga, no? Kana maulan ka mo ana di tingali oy. No? Aray! Di tingali pa maulan yung bag-ang ana oy. Dili ito noon. Ano? Nga. Kuan. Dako na ni mga galay taong kuan. Dako yung taon ni kini kini ang tabang sa atong pagkolekta sa mga basura, pagkolekta itong palibot, o kini ang makatabang mo sa makisunan as an incentive. Dili ni as an ayuda, ha? Kay lahi ng ayuda. Kay kada ayuda, hatag na nga way kondisyon. Maglingkod-lingkod ra ka. Oh, tawgon rin mo nga, no man. Dawat na yun. Ang uban, magpagulbol pa, kay dugay mahatag. Mau pagitagaan, way buhat, mau pagpagulbol. Oh, ingnon ba, ihatag, di ka dugay-dugazon. Pastilan. Naanad bagutas mga ayoda. Kanabang dole out ba? Ha? Wa mo laing buhaton diha ang pagyaka ra. Okay ni, maado ni mga kaigsunan, ha? Maniha ang plastic silopin o ban mga potos, limpyuhan, paughon, tigomon. Ang 2 ka kilo, ang 1 ka kilo nga mga plastic nga mga silopin, mga potos, 1 ka kilo po. 1:1 ba? 1:1. Usa mo ka kilo nga bugas humay. Sa mga binotilya nga plastic, bottled water, soft drinks, o uban pa, 2 ka kilo ana, 1 ka kilo nga bugas humay, mga IBR ba ni? Unsa dautan pa na? Sa buwan na mga igalas Agosto sugdan. Aton pa mga igalas atong Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. O ato lamay pahibaw din ipohon ang ato mga igalang mga exchange center dinhi sa Lungsod Silongos. Mato diya nga mutap kuntos mga barangay. Mutap tas mga barangay, no? Nga hasta maka kuan pahigayon sa kining ilisanan, no? Makapailis sa inyong mga plastic o sa bugas. Nahala, alas G35 na mga igalas kabuntagon. Brother Marlon Albarazin, good morning, brother. Shout out ulit sa Barangay Busay sa Dakbayan, Sugbo, Limang ka, mga imported ito mga listener. Imported.
Ato di mga hinanib dito pas nakbensog mo. Ato di mga hinanib. Idol Dons Mania, advance happy birthday! Happy birthday! Mahal guwapa! Uy! Ang Muse sa Hilby. Diya sa Barangay Katandog Uno. Gikan sa Owen Lights and Sounds. Happy birthday! Wa pa'y imbitasyon. Wa pa. Sadyaw raman is mamaal bisag na ibaha. Sadyaw! Di ba gani magbabayad is mamaal ni birthday, no? Advance happy birthday ka na, oy, mamaal guwapa. Ang Muse, mga Jala Silvi. Duha man kundi sila si Konsehal Milba de Birmano. Lala. Oy, alas 10:38 naman, dali aras oras, oy. Mura magwa pero naa. Wa pagalit ang mga higala magpatay sa oras pinaagi sa pag-asa. Kay mata pambalamor palo ni adto. Patay oras mo na imong style do. Patay oras mo no. Alas 10:38 na. O yan, sa masunod mga higala nga mga panahon, mga buwan tingali pohon, no? Ato posible ito madugangan mga higala mga tulumanon ang ato sibianan. Kaya na natin gibang saitan yung mga wa na yung mga lingaw. Oh. Asa kangaw. Nana ko gibang saitan mga higala yung mga personahe di sato. Nawa na, nagkatakanta na lamang live. Katakanta na lamang live. Kantang mga himayang nahunlak. Puko rin mo ka na. Sa kausar ako sa simana. O pa na ilabot sa kang Father Edmar Lapos, ha? Pato na makadungog bumuglaing tingog sa tusibianan. Agawas na munduhan ni Ate Miriam. Makadungog bumug mga tulumanon po nga doon ay mga pagtulunan nga makutlo. Di sama sa ato, may mong kutlo. Ay, good morning! Boss Sir Mel Villarta! Boss ay! Pato, good morning nga sa A&A Sportswear! Sa Barangay San Juan, sa Lungsod Bangagala, Silongos. Salamat ka do, boss. Salamat ka do. Yan na dito, boss. Saludo ko ato ko nimo, boss, no? Di naman ang hirot ang bilib kay basig. Wa na may bilin po. Kaya ba lang yun nga, atong ihurot ang bilib nimo. Wa na lami na. Ang mahibilin anak kasuko lamang mga kalagot. Nahurot ang bilib. Di na ihurot ang bilib. Boss Roro Baer. Paano, good morning. Good morning, Malinaboy. Kuyog takaron, boss, sa proteksyon alas 11. Uy, sa ila maning Istirapalis. Adios. Bitaw, protection, no? All roads lead to protection. Halata na baka karon. Nasuhito naman si Boss Roro Baer sa mga kalihokan sa mga religious man kundi si Boss Roro Baer. Religious ka pagkatao. Oh, masayod magkanos ang mga pista. Naana akong mais dia Manila boy kay akong kuhaon. Naa ka so, ikaw pa Boss Roro, magkurog ba ko'y kuha nimo? Magkurog ba ko'y hatod na kuha na mo eh. Ikaw nagod-nagod.
Ikaw na ulog-ulog na makaso. Klaro na katulog-ulog mo rin lami. Oy, Ma'am Bibian Lamidis. Good morning na, Jib. Maayo kayo na kay kagubaon ng akong radyo o bahin sa mga plastik o sa bottles. Nindot kayo na. Salamat kayo, Vice Mayor Bintong. Salamat kung sa kanuna mo papaminaw, Ma'am Bibian. At least, doon na kayo nakotlo nga pagtalunan sa gamay. Oy, sa dili pa ta magkuhan mo. Di ta lumboy, di lumboy. Di pa ta magkala mo. Ginawa gamay. Tabang naman iyang milk tea. Natagraman rin binihosol. Iso ko rin, buntag sa so, paimnong kag bugnong dako. Di ka butan. Di ka kubut nas tiyan ini bibihosol. Yung tabang na, kadahan ka itong ice. Tabang na. Di pa ta magbuwag-buwag. Buwag. Di pa ta makikilam ginawag gamay. Na ako ibilin nito pangutana. Kini ipadaog di mo premyo ini. Ipadaog di ang premyo. Bebe. Atong sukdo lang ka kuan ba? Atong sukdo lang inyong kahait. Para nis mga bright aso. Paminaw na boss Roro Baer. Ang atong pangutana. Hindi pa tayo break. Asa nagtrabaho ang mga isda? Ang makatubag ini mo makatiwas ining milk tea. Asa nagtrabaho ang mga isda? Asa nagtrabaho? Tumaga. Tala. Ay, mo diskansa sa tagamay kay atos balotson kay mga small business kay nagapaningil na ba ko ning uban? Tamaan na ta. Ako ba rin advance na? Tamaan na mamapuring ini. Tala, mobalik pa ta mga kaisunan, mobalik pa ta ato na palotson kay mga small business na to. Mubalik taman lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services.
Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapat tuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinisingkasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marion FM. Tuntak na alas G51 nas kabuntagon. Balik mga ilas na panag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usab, Hilongos! Yan sa akong pagtubo, huwag kanimo na higo.
Welcome back mga ilas sa pamanag-uban sa Tulumanon. Nagyang Tulumanon nga hilongos atong lungsod. Sa gihapon, panahin ko po nagpaminaw. Yung boss nga lagad kanginan. Ang isang amigo nga way paglupat. Ang itong amigong bungoton. Najib mo tira ko biyo makigoyo. Kipinangga hangtong tagarong untop alas 11 ang takna din. Ang kamuntagon. Kamuntagon kay Sola kay Langos. No, adlaw mga ilang Martes. Pizza 15 na sa buwan mga ilas Hulyo Toeg 2025. Uy, sana all pizza 15. Naol. Oy, good morning sa amigong konsihal sa Barangay Matapay. Konsihal Pedel, the Demolition Man, turn to cheerleader Labi Junior. Paano buntag ya, Manila Boy? I-shout out ang atong amigo nga si Ferdinand de la Merced. Kumusta na Wato minaro ka nagbaktas na to. Ay, nagkaturon. Ikaw ang akong inspira. Philippine Looper. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos mo. Nanti Aquino, ipadaog na imong question, Mark. Ipadaog ni lagi taon. Ang premyo ini, dahil katunga sa humilty, wala matiwas. Abang na. Natag na po rin bibihoso. Ay, good morning, Sir Wendell Go. Good morning, Sir Wendell. Good morning po ni Ma'am Sunshine, ni Ma'am Gingging, ni Ate Tess, o sa tanan nga mga Hilarians. Lami kayo itagay ron Manila Boy kay adlaw ni Manuel Du. Aray! Adlaw bitorong Manuel Du. Pero doon na magkunon si Kaluha. Duha magkunon sila nga Kaluha nga nahimugso. Si Manuel Du. Ang inyang Kaluha, si Manning Ngil. Aray! Kaluha na sila. At magkunon sa balir. At magkunon sa Kaluha na sila si Manuel Du o si Manning Ngil. Grabe tayo uban, reklamo ka ng Filipino time, late kuno na pirmi. Late kuno ng Filipino time, ano i-advance kuno uska oras schedule para mutambong sa saktong oras na. Ano na Filipino time kay late. American time, sakto ka jo, no? Kung sa oras ang sabot, 30 minutos before sa sabot na ana. Ano na American time. Pero wa ra na sa katunga sa hang naibawan nga grabe ka on time gazud. Unsa man? Indian time. Oh, Indian. Indian or Turco time. Nga naman. Kaya kada iyon aron, pizza 15. Alas 5 pa mamuhis trabaho ng mga trabahador. Alas 5 pa po manohol. Pero ang Indian time, alas 7 mas buntag na ana. Aray! Alas 7 mas buntag sa adlaw sting manohol na ana. Indian time. Nga naman, daghang musibot. Daghang mo iskiring ini ka. Makadawat sa soul, sirit na soul. Pero sa Indian time, wa na, nakat-o na. Di na mga higala yung taon, di na malipat. Alas 5 pang suhol, alas 7 mas buntag na, ano? Nakapong na. Aray! Nakalusot na ka, ha?
Nakuwang na lamang mutapad mga iras tighatag spirol. Aray! Oy, ang amigo nga traffic enforcer, Jan Castor Polo Falcone. Shout out sa Falcones family, Buraki niya. Huwag na itong mga amigo nga mga snappy nga mga traffic enforcer. Mga balsipalay. Ano sila? Mga snappy ba? Wala ka doon kabantay yung Jan Prats. Jan Prats sa Destino ron. Ay, 4 minutos na lang sa di pa mahigalang muhagto kay ka alas 11 kabuntagon. Waaw na ta maghisgot mga higalang mga bugat nga mga hisgutanan. Kay gikapoy kog gikapoy intawon kog kinibang unsa nga ana sinunod ining istoryas mga sabungero. Aray! Ha? Dugay na maguling taon na hitabo. Dugay na rin hitabo. 2021 pa. Gani pagkahitabo din eh. Puro na ordinaryong krimen nga mabalita sa TV nga gipuspusan si Kuan, nawa si Kuan. Ordinaryo rin balita. Pero karon wala murang teleserye. Kamantay mo. Murang teleserye kada adlaw na ibag-o. Aray! Kini atong nasod, no? Og napay wa pa po'y gibutang sa ato kani ipa record sa Guinness, no? Ha? Atong nasod ba nga ang nasod nga tugob sa aksyon? Aray! Tugob sa aksyon! Di mahutdan mga igalag mga sugilanon nga mga di kasarangan. Di kahutdan. O na, og lain naman ito, magkagubat-gubat niya ito mga igalag mga personahis politika. For me now, why ceasefire? Salaktod, gubot patas lukot. Aray! Naganahan mo ka na ito mabadungog ka na buntag. Naganahan mo. Ha? Nga tanang balita, doon na ng mga higalay, duha ka mga managlahi nga kampo ang mutumaw. Oh, doon na mga managlahi, duha na yun ka mga kampo ang perming nagubat. Di no? Basta pa mga higala, pagkamatay ni katotoang Tantuko o katubang namatay sa overdose sa cocaine dito mga higala sa Amerika. Oh, spoko ni mo na, tanong sa namatay, mayo pa namatay. Oh, karon ambot baka mo patawa baka Senate inquiry sa Amy Marcos ini. Abi kay nakita mga higala sa Tantuko nga maoy kabarkada ni Bongbong Marcos, ni Lisa Aranita Marcos. Oh. Ipahid na so, ipahid. Ako di mako fan ning Bongbong pero di na po di ko mo kalawat anang inana ka low level mga pasangil. Tidak po oy. Silan. Mo na giingon sa mga amigo, dagko na ta. Tubo po taon mo. Dagko naman ta. Kita po na to, oy. Oy, alas 11 naman taon di ay. Wala igo magkagalang panahon. Ato sa tubago tubong utana. Minor mas manang Barbara. Nang Barbara. Asa nagtrabaho ang mga isda? Ala, pag tunga-tunga mo ini kaya nakakorek.
Tunga-tunga mo. Ilang abok ng mga nakakorek ining tubag, be. O daghang mga atribido mo na rin. Pagtunga mo rin katunga sa milk tea, ha? Tunga mo. Asa nagtrabaho ang mga isda? Ang sakong tubag. Sa office. Way lame. Way lame. Way lame. Ito na tayo. Nagkanugay. Nagkawan ng may iro. Ano may lame? Nala. Ano nung malapot-pohon? Nala, mamina mo balik. Patay kong panahon. Sangan mga kilasitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tinanggaon maghihanaon yung mga baga sa Mansalusod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tutubutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Ay, naminaw ang amigo Ruben Ralios. Paskid yung public di ay. Na, Boss Ruben ha, mapapatay kita kong balik. Pag-o na po, Dragon Dragon. Yamot na ka, boss, kabalis. I'm watching from Hong Kong. Anas Hongkira. Ang Larry Aquino, wato good morning. Kini niyo, boss, kalagas kagina. Dito, amigo nga, way paglubat. Ang ito, amigo nga, bungoton. Najib Montiraco, biyo man ang militong moingon. Ang katarong o ang kaangayan. Mga biling idlas. Kana, kung dili pangitaon sa katawhan. Adto na Minoy. Eka salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maso good morning Ilongos. Soar high. Hilumos, atong lungsod. Bodies of water on our belly stream.